Sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi ang kinaiya sa Ginoo nga ang iya gid ang buhaton nga kitang tanan makabalik gyud ngadto niya. Pero mao lagi ang iyang pamaagi sa pagpabalik ngadto niya maora gyud ang pagsulti sa kamatuoran. Ug usa sa kamatuoran nga gisulti sa Ginoo dinhi sa atong unang pagbasa na iyang ipasangyaw, naingon siya isangyaw nga ang tao sama lamang sa sagbot ug sama lamang sa bulak ang iyang katahom. Malaya ang sagbot ug malarag ang bulak kun huypo na kini sa Ginoo. Wala gayud kalainan sa sagbot ang tao. Lingay mong tupad na malaya ra gyud ka. Na ayaw diha pagsigi og kumpiyansa kay malaya ra ka. Usahay ra ba ilad-ilaro na to atong kaugalingon nga healthy kay ta, stable kayo ta, daghantag kwarta, daghantag gahom, di na ta gustong malaya. Parehas atong mga government officials karon nag-contest sila kung kinsa gyud nila ang dili mawa sa posisyon. Mura ba daghan kayo nga nila attach kaayo sa posisyon. Naasa na dinhi sa simbahan, usahay ma-attach sa iyang lugar nga lingkuranan. Anha gid siya lingkod panahos misa. Di gid na siya pabalhin. Ana. Di gusto bang mawa. Nakaron mga wa manggitang tanan, mga matay manggita, malaya manggita. Mintras tantong wap ata malaya, kinahanglan dili unta ta mawa samtang nagpanaw pata. Dili ta matipas og laing daan. Maunay gustos Ginoo na kuyog gid ta sa saktong panon. Nung naingon siya diri sa atong ebanghelyo, kung dunay usa ka gatos ka karnero ang usa ka maayong magbalantay nya mawad-ag usa, iya ginang biyaan ang wa mawa nya pasibsibon anya diha. Kadtong nawa iya gitong pangitaon samtang makaplagan pa. Gilingay mong tupad ing na way nawa sa inyo. Naway nawa. Ug unsa may makapawagtang ang ato rasang batasan. Kining atong batasan labi na tang kasigig simba. Kita baya mo'y dako kayo og kanini ang responsibilidad nga mo tigom sa katawhan. Kitang niya sa simbahan ba? Pero kita na gani mo'y makapatibulaag porting dakua ana nga kaakuhan. Mao na nga ang mga santos nangamatay gid sila sama ni Santiago, sama nilang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz ug uban pa. Nangamatay gid sila sa pagtigom sa mga tao. Di nila igsapayan nga sila maoy patyon basta masangyaw lang nila ang maayong mga pulong ug kamatuoran aron matigom ang tao. Ug unsaon man pagtigom sa tao, kana bang mutuo na gid ta nga mga sakop ta sa lawas ni Kristo. Ang usara ta kalawas ba? Hindi ko na be lingi ay mong tupad ing na mutuo ka nga kauban ra ta. Na usara ta kalawas. Mutuo mo dili. Onya nganong di man nimo tagdon ang tao nga nakapasakit nimo, nakauban ra man mo. Ako bitaw
Nisakit man niya ako rimbukton kay tungod ko na anang datugan o higda. Na bang maghigda ako magtakilid niya. Maon maganay na andan. Nga karon isakit di nahapit maisa usahay. Nya gitudloan sa kus naghilot na ko ingon siya nga haron ma-maintain pa del pagkuan lag haplas niya kaning imong tuo maoy hilot-hilot dire haron mag-anam ni siya kawa haplase. Ang akong tuo gisakitan naganto sad ni siya kay di na kaisa kare na may mo trabaho pero siya ra gyapon mo hapuhap. O di ba? Mao ra sad na ikaw asawa ang imong bana nangabit lain ay gidatugan kanang lain ay giadto. Nya iniguli ana pamaulan gay na ikaw ra sad mo imo hapuhap. Ikaw nga gisakitan, ikaw ra say hapuhap. Okay na nimo? Okay na dili. Onya ron kun ang asawa mo inawa kay nadasag lain. Inya iniguli gipamaulan sad ang bana unsa may buhaton? Siya say mo hapuhap ana bisag gisakitan na kay kauban man ta di man na ikadinay kauban man gid ta kana nga maong panghuna-huna muna nga ang atong simbahan kining synodality nga term kana bang magkuyog ta bisan usahay nakapasakit kanako kuyog ta bisan og usahay nakapabug-at kanako antoson ti ka. Kana nindot. So nindota kaga nga to mga politician singon anig batasan no? No? Unsa may inyong paminaw? Unsa kay may tabo sa Pilipinas og magtinabangay gina sila bisag nasakitan, magpinasayloay. Muna makakanta lang gitag sa pangandoy lang. Okay. Nya nindot sa global sit-up wa nay gubat mo bitaw na nga niingon ang Ginoo sa pinaaging propeta Isaías sa miagi natong mga pagbasa inigabot na sa panahon sa Ginoo dili na nila gamiton ang ilang mga espada ug mga bangkaw himuo na lang nilang mga daro. Mura ba mahimo ng pasitiba dili na mag-away ang leon ug ang nating baka ba to ug ang baka magdungan na lang sila pangatog dungan na lang sila pangaon inana wa man na magpasabot nga kanang imong tupad imo nang gi dawat tungod kay nakalipay nimo ug magsigil lang tagdawat anang nakalipay nato wa tay kapuslanan mura ra tag mga mananap kana mga mananap ang ilang dawaton kana ra mang ilang mauyunan pero ug ang dili nila mauyunan sikmaton gina nila. Nya kay kita tao man naamantay gitawag og self-control and self-will. Kinahanglan buhaton nato ang maayo. Diri sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Kanusa siya moabot sa atong kinabuhi uban ang iyang gahom? Kung magtuman ta sa iyang gisugo bahala nagnasakitan na ta nanglitan ron ikaw ginikanan gisakitan kas imong anak na porting tapulana nya dako pa jud kay kaon bugo pa gyud ana pati pa gyud na liwat nimo kay imo gunang anak ang agasan na maliwat. Anya, unsa may imong buhaton? Ang kasagaran gis ginikanan para mawa ang iyang kasakit. Sigihan yag yaw-yaw. Sigihan yaw-yaw. Sigihan yung badlong. Usahay pagi, latuson. Silutan. Dili na makaayo. Nga naman, di man na pulong sa Ginoo imong gigamit. So ang gahom sa Ginoo, dili mo abot. Unsa may mo abot? Ang gahom si Yawa. Nya ang gahom sa Yawa kay mo bungkag man na sa relasyon, mo patay man nagkinabuhi. Moabot yung panahon magkabungkag ay gyud mo. Nabitay mga inahan dinhi or ginikanan, pader, mangita kog trabaho pila edad nimo, 70 na kapin. Wa di kay mga anak, naay 4 ka buok. Nya, nangaminyo sa sila pader, di man mudawat nako. Na kani buangon kining amahan, klaro kay.
Naiinahan sa dinhi, nanalang ko gapuyo diya pa dira akong mga anak, di man mudawat nako na kani animal sa kanis tanan, klaro kay tanan. Nakuan ba kana bang na-build ba na natubo na ning abot na sa ni bunga na ang imong sigigyaw-yaw, naghupot na og kalagot ang imong anak nga inig kaabot na sa panahon nga ikaw mahimo na kang huyang, moingon day imong anak mirisi kaluoy no og maingon ana mo na nga niingon yung Ginoo og naa gani nawala pangitaa og unsa man pagpangita gugma ang gamita gugma di man na pwede pareg mananap nga napiang imong alsahon ang ipasabot ni Kristo ba kanang nagpakasala ang atong gamiton ana nila gugma sige higugma kay love conquers all ana sige praktisi kuno imong tupad ing na bisag mawa pa ka ako jud kang pangitaon ing na imong tupad ba na bisag mawa na ka ako jud ka pangitaon ing na tupad gid ta ana kinsang mga asawaha dinhi nga magsigi jud higugmas bana bisag ang bana tuas imnanan iyag yung hapo-hapon ta sa ngamot nato ana sugod na pakong ng naong ayaw mao na ang resulta tanawa ha tagaan ta mog sample tanawa ra gud nang mag-inom ng imong bana or bisan imong asawa og palahubog sa naong duwa nagmadyo nga na tanawa unsa ilang mga naong kung mag-abot sila sa iyang barkada magulanon o malipayon kana ilang tagay pagkalipaya gyud hujaka ko na nya imong yaw-yawan inigyaw-yaw nimo sa may mahitabo mas pilion to niya sila kay kanimo kay malipay man sila didto pero iniguli niya imong hapo-hapon o niya bisag nag-agas imong luha magsigang ingon I love you ana makahuna-huna na siya di hinon diha dayon tingali after mga 40 years no makahuna-huna na siya o siya na kay 40 years kang ingon ana makahuna-huna gyud na siya nga kini akong asawa ba nganong maghilak man siya sa akong kalipay dito sa among inom or sa among suyop nganong maghilak man siya nya di man gyud masuko maghuna-huna na siya nya nahinay sa pangutana sa iyang mga suod-suod buang nga bay akong asawa sige maghilak pero di gyud masuko sila surtiha gud nimo gud Diyos nun kay na imong asawa siya nga ano ka muhilak siya na hindi muhilak nga hapit di man ka muuli nya imong kwarta pirmi manghurot wa ka kahuna-huna ana bugu agud nimo namin sa ala tinuod no matauhan na siya after 40 years na muuli na siya dito mag-agas ng laway nga naman paralyzed naman mangayo na nanimog pasaylo di naman nakadtos barkada niya ingno naman as doktor wa nay inom ha wa nay sigarilyo wa na magsige na ngon day na sa day ngihi na sa day limpyo sa ganito samot nag-agas imong luha pero mao nay makapabalik niya mao si Kristo na baliktas Ginoo tungod sa iyang kasakit dili laway ni agas niya dili lang luha dugo yun gilas na lang lingi be na hutdo na ko palit ang slot bahala nagmaghilak na ko wa na ko'y kaon ina ba mo palit mo slot pakapinig sweet notes uy karon na bianing Domingo ha pila na ninyo dinhi ang nakapalit og ticket sa sweet notes sa sanggamot ayaw lag pamakak sige uy hurot-hurot na di ay kinsa ninyo dinhi ang namaligyag ticket sa sweet notes taas ang kamot uy jutay ayaw mong pamalit lang pamaligya na naman para ni sa atong parokya nya makalingaw sad ni labi na gitong inyo mga silingan nga wa nay hapit kalipay pari adire haro malingaw kuyoge lingaw-lingaw lang gotagod chill taginagmay karong Domingo wa bitan nay trabaho
Mao sa nay atong Christmas gathering isi parokya. Simple lang ang gathering nya kuan lang kanang lingaw-lingaw. Nya kamusad nga na sa day uban nagsigig text na ko pader pwede may maninda diha. Paninda mo paghimo lang og letter nya iso pasa sa opisina kay nga atong PPC o PFC Paris Pastoral Council o Paris Finance Council sila may in charge aning maong fundraising. Paghimo lang og letter, ako ra nang pirmahan, padaan ako nila, kontakon ra mo nila nya. Sila na mo instruct ninyo unsaon ninyo pagpaninda dire ug unsa sa inyong obligasyon. Kanagod lingaw-lingaw lang gud ta. Aron malingaw, magkahiusa ug makatabang pagitas parokya ug sa atong parokyano. Mao nay Dios nung activity. Nindot na inana nya ato ng tabangan adto naman hinunta magtinabangay og mga igo na tas baha, mga igo na slunop ayaw karon kini atong fundraising tabangan tani kay musagang ni siya sa mga katalagman nga dili nato gustong mahitabo nato kay matud palagis Ginoo kinsa tong duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan ana ako sa ilang taliwala. Concert man na, Father, tanawar kong atong title, Notes of Faith, Hope, and Love. Mo na atong title. Pasabot, dili lang ni ordinaryong concert na enjoy lang, kung dili ang tumong ani para sa kahiusahan, para sa paghigugmaay, pagpalambos, pagtuo, nakita usa ka simbahan, nakita usa ka parokya. Apil na mo mga online parishioners. Salamat day kayos mga online parishioners nga namalit og slots. Bisag tuwa sila sa Australia, Canada, Amerika, Singapore, Hong Kong namalit nya ilang ipatanaw sa ilang mga kaila, mga paryente nga niya dinhi. Congratulations ninyo. Nakatabang pa mo sa inyong mga paryente o mga higala nga makaari diri kay wa sila ikapalit o niya nakatabang sa mos parokya. Pwede na mo mga matay. Nga naman dahil, kinsa may gusto niyong mamatay ka na mga daw kayo. Mudritso nas impyerno. Kana yung manggihatagon. Last nga lingi be, ing na imong tupad, ing na pwede na ka mamatay. Muta na pwede na ka mamatay. Moingon ganin ang simba ko, pasabot daw na pero may mga gina, okay ra gyud kayo. Manggihatago na liwat nas Ginoo. Ana na siya.